Andam na ba mong maminaw sa atong istorya karong semana, ha? Wow! Maayo! Dali! Magsugod na ta! Ikaw, ako, kita ba ang buutan? Ikaw, ako, kita ba ang buutan? Ikaw, ako, kita ba ang buutan? Kita ba ang buutan? Ali mga kauban, maminaw kang tanan. Ali mga kauban, maminaw tanimaw. Ali mga kauban, maminaw kang tanan. Ali mga kauban, kay magstory na si Aduna ko'y higalang libro, dili lingkuran, dili tumban, dili gisiun ang mga panid. Aduna ko'y higalang libro. Mauna ang parte sa mga libro. Ang cover page, ang binder, ang mga panid, o ang back page. Unsa gani ni? Wow! Ang cover page. Kani? Very good! Ang mga panid. Kani? Ang binder. Maayo. O kani? Insak. To ang back page. Andam na ba mo maminaw sa atong istorya? Okay, magsugod na ta. Aniya ako karon para maghatag og nindot na istorya sa inyo ha, nga makakuha ta og maayong pamatasan. Andam na mo maminaw? Maayo. Sa dili pa sugdan nato ang atong istorya, aduna sa ako'y mga pangutana. Andam na? Maayo. Unsa ang imong buhaton sa unang adlaw nimo sa eskwelahan? Wow! Magduwa? Manganta? Manayaw? Mamunit sa sagbot. Very good! Mga bata, sa dili pa ang atong istorya, ato sang ilhon ang mga lisod na pulong sa atong istorya. Andam na ba mo? Principal. Siya ang nagdumala sa eskwelahan. Siya pod ang duulan ug naay panginahanglan ang mga maestra ug mga bata sa eskwelahan. Janitor. Siya ang mutagbang para limpyo kanunay ang palibot sa eskwelahan. Kini nga istorya mahitungod sa upat ka bata sa kindergarten na gisulat ni Gypsy Love B. Adolantes o gidibuho ni Agnes C. Latihon ang upat ka bata sa kindergarten. Usa ka adlaw, adunay upat ka bata nga sila Mara, Lita, Ronnie o Nico. Silang upat nagdungan o lakaw padung sa eskwelahan. Pag-abot nila sa eskwelahan, nakita dayon nila ang ilang maestra nga si Mrs. Mabini. Pagsugat nila, niingon dayon sila, "Maayong adlaw, Teacher Mabini." O nitubag po si Teacher Mabini, "Maayong adlaw, mga bata." Gipasulod dayon sila ni Teacher Mabini sa classroom. Pagsulod nilang upat sa classroom, dayong nang limpyo sa sawg si Mara. Si Lita, nanrapo sa mga bintana, o si Ronnie Nico,
namukbok sa mga tanong. Taod-taod sa ilang paglimpyo, niabot ang ilang principal o si Manong Toto nga ilang janitor sa ilang eskwelahan. Pagsulod nila sa classroom, dayon silang nisutig maayong adlaw mga bisita o dakong kalipay sa principal o ni Manong Toto sa gibuhat nila. Kadali rami adto si principal o si Manong Toto sa ilang classroom o dakong kalipay pod sa ilang maestra sa nabuhat sa iyang mga bata. Sa unang adlaw sa klase nila, silang tanan nagbalipay. Kinsa ang mga bata sa atong istorya? Si Mara, Lita, Miko, ug si Ronnie. Wow! Maayo! Unsa ang ilang mga gibuhat sa classroom? Mga range sa mga gamit? Mamunit sa sagbot. Wow! Very good! Unsa man ang mahitabo sa palibot o kanunay kini nga limpyo? Wow! Kita luwas sa mga sakit. Ikaw, unsay imong buhaton sa classroom?